Kaibaw ka ba nga kamao komutagan? Bisan sa imong dagway, pwedeng mabasa ko. Tunay mo patay ninyo kada usa. Tanang salbahis iyang putlan tiil. Kaya ang manluluwas nga nanimahong kagwang. Tagsara siya maligo, tagsara siya mag-ilis, tagsara siya manutbrush, tagsara pod mukaon, kigilang lumlum. Pero napuno siya sa rabes, ang kagaw nga mupatay ninyo. Nahimugso na sa kalibutan ang batang banggitan nga anak sa liking kawayan. Ayos, ayos, kawak, hay. Ayos, ayos, kawak, hay. Oh, dayo sa kabulto. Sandik ning order bay. Oh, dihala na. Sandik lang. Tarong nga nagbahid ka ng dili alkanse. Yes, boss. Ngano nadakpan ka? Wa nami mahimo, Brad. Daghan kayo sila. Pero asa ta dadon? Idsa siguro, Brad. Rally naman pud kuno. Gubot na pud tahan ni. Ahak. Maamong lang ta. Wak. Hoy. Ala, naidagang guwang. Wapo! Di mo na. Wapo! Ay, ayaw noy! Ayaw noy! Di ko noy! Ayaw noy! Noy, ayaw noy! Ayay! Ayay! Taysya! Dong! Kahumot! Humot! Oy! Taysya! Ay! Ilawe ko, dong! Pila ng iring bay. Cinta, bay? Ayaw ko pang snack, ma. Hawa. Angol. Manok. Ayaw ka, wow. Manok. Sultas. Manok. Songkaya. Antingong. Mayong hapon, bay. Ngayong hapon, son. Kuyog mo ba kini silang nasluyo? Akong bata, Kinsa na? si Tutski. Kinaugos mo, diba? May kinugos di ay kong aliwas. Nagyod. O na mong ninong na. O, ari diri sa kadri lang Ang ka. ayayong tablet tapar kakagit-kagit kawa pag-aging buwan niyara. Supaya artingong sa topa. Pili kang bayi. Anawa nga, bil kong tuwa pa. Anawa pod ne. Uwa nga bil. Awa. Puwa. Ako na day! Lapas na. Uwa nga bil. Sabay. Tayo kay ma'am, magkita mo sa China. Tay.
Mula Mactan, gilabang ang tribo ni Paksyo sa lungsod sa Mandawi. Paingon nga to sa bukirang bahin sa Subo, diindak sa ulog sa ilang anibersaryo ang pagkagmimbro sa tribo Angko. Ang panon sa nangatan ni Paksyo at sa iyang mga kauhan. Ganong imbitado man sila sa maong klihukan. Magkakaon pagkahat sila sa warma sa magulang o di magkahapong-kapampo sa lahong. Ang nilaing pangatana at dilig ko gihapon tubagon. Kaya may laing episode pa ang atong tulunganon. Usa atagi ang laing sampay ng atong sugilanon. Paksyo! Ang pag-iitang iyong buwan! Sinulog, masyagit at kusog Kanang magsaulog